Usa sa mga suliranon diri sa Barangay Lahog ang nagkalain-laing klase sa mga basura nga dili itarong og labay sa mga lumulupyo sa Lower Laguerta. Dako nga porsyento sa mga basura ang gipanglabay sa mga katawhan sa sapa. Kini nga problema ang isa sa mga rason nga mataptan kita og mga sakit ug makahinay sa atong resistensya tungod sa mga bakterya ug virus nga dala aning hugaw hinungdan sa polusyon sa hangin ug katubigan. Ang Barangay Lahog, Sitio Laguerta, isa ka lugar sa Cebu diin gitukod ilang mga kabalayan sa bukid, higayon nga ang sapa ang isa sa lugar nga ilang labayanan sa mga basura. Diri pod nato makita ang mga hugaw sa tao nga maglutaw sa tubig. Isa kini sa dakong problema nga among tutukan nga masolusyonan pinaagi sa tabang sa among grupo. Usa ka lumulupyo nga si Alice Lacrete, nagpahigayon namo nga mahilagway ang sitwasyon karon sa ilang barangay. Ang pag-ubanay sa mga representante o residente nagdala og dako nga kahayag sa Barangay Lahog, Sitio Lower Laguerta, gikan sa pag-organisa, sa pagsugod og mga proyekto, sa pagbuhat og mga aktibidad ug ang ilang mga pagtinabangay nga naghatag og atensyon sa isyu sa mga basura nga kini nagresulta sa kaayuhan ug kalambuan sa komunidad ilabi na sa tanan. Usa sa dakong problema namo diri kay ang mga basura. Dili malikayan nga mulabig basura sa sapa. Kay walay tarong nga labayanan ug wala po'y segregasyon nga gihatag sa gobyerno. Nya napoy mga bata ug mga tawo nga molibang sa sapa, munang makadao sa lawas, dagang mga bata magkulira ug uban pa. Munang karon kaning problema dapat na masolusyonan. Kami mga taga Laguerta, andami nga makipaghiusa o makipagtinabangay ninyo ug sa mga otoridad nga malimpyo kag mahabsay na ni among lugar. May buntag mga kaigala. Salamat sa inyong pag-ari diri. Karon mag-meeting ta bahin sa Barangay Lahog. Atong mitingan ang bahin silang basura o sa sapa sa ilang barangay. And pangitaan tanig solusyon at tuon nato sila dito para tanaw nilang kahimtang kung pangutanong nato sila kung sa mga laing problema nila silang barangay. Dahil ganahan ko magkinabangay ninyo ha para sa kapsayan o kalinawan sa komunidad. So, magsugod na ta. Sir, ang usa sa buhatonon nato sa Barangay Lahog aron makatabang ta nila kay ang pagpuyo diri kuyog sa residente aron masinatian nato ang ilahang kalisod. Usa pa aron mahibaw-an nato ug maplanuhan nato ang kinahanglan sa ilahang barangay. Karon nga naa tay klarong plano para sa atong komunidad, atong sultian ang mga grupo na maghiusa para sa atong mga buhat. Usa sa mga maayong buhaton nato karon kay ang paghimo og awareness campaign aron masayod ang mga residente unsa ang benepisyo sa atong proyekto. Maayo kanyang mga idea. Atong paningkamutan nga mapahimusan kining tanan. Ania akong grupo karon para pagsuporta sa inyong mga proyekto. Pinaagi namo, maugaydan pod mo kung asa mo magsugod ug asa tayo magtapos. So, pinaagi namo, pinaagi ninyo, magkahiusa ta ninyong tanan. Usa sa mga butang naghihimo mao ang pag-edukar sa residents mahitungod sa saktong pamaagi ug sa pag-organisar sa mga basura. Sa pagbuhat ani, nagpa-seminar kami uban sa mga nagkalain-lain nga speaker
para mahatagan og importansya ang epekto niini sa kahimtang ug sa panglawas ang kaninlimpyo nga palibot. Samtang nagpadayon ng ilang paghimamat sa katawhan, misugod usab sila og mga livelihood programs diin naghiusa ang tanan. Kini mauusab ang nagdala sa mga kabatan-unan nga aktibong nakigtabang ug nakigbahin sa pagbuhat dili lamang sa paghatag sa ilang nakatunan kundi paglambo sa ilahang kaugalingon ilabi na sa ilang komunidad. Ang komunidad kuyog sa mga kabatan-unan kay gitagaan ang higayon nga makakat-on og mga pamaagi nga makakwarta sila. Apil na ana kay pag-transform sa mga basura para ilang magamit o mabaligya sa mga nagkalain-laing mga lugar. Daghan kayong salamat sa inyong pagdawat namo sa inyong komunidad. Sukad gyud nga nagkauban ta, daghan mig mga nakatunan. Inyo yung gipakita ang inyong pagdinabangay. Salamat sad kaninyo sa inyong kinasingkasing nga pagtabang ninyo diri sa amo sa Lagwerta sa tungod sa inyong pag-amuma sa among mga panghinahanglan ang Lagwerta limpyo ug mahapsay na. Nindot na among kahimtang karon. Salamat gyud. Salamat sa tungod sa inyong pagdasig nga paglihok o pagkayusa sa among barangay, kami karon nagtinabangay. O kami tanan kay nagkahunahuna nga mag-atiman sa usag-usa.